Oh, shout out. Anak ko eh. Unsa may pagkasulti ma, brother? Anak ko eh kasulti kanina yung tinapok atong bahinon nil. Sige, babahin na nato ni sa kasako. Atag bilang man ang sako ani. Atag ko na ni. Kati palagi man ron. Boy rahangyo. Ako di ra hangyo daw. So kasamtangan sa atong probinsya mga kabay, so adi ana dinhi ang atong mga mangwaay o kahoy diri sa Daro. So nagsadya diri. Wa nagsadya sa kwarta pero nagsadya sa kahoy mga kabay. Pero okay ra mga kabay kay busog ra ni sila ron og mangwaay og kahoy kay bahala kulay mga bukas basta kay naaray mga kahoy mga kabay. O solve na kay ang kahoy may kitkiton. So mga kabay, grabe ang tao diri sa Daro nagwalao. So makita nimo diri mga tao nga nangwa og mga kahoy mga kabay. So kasadya sila og pangwa og kahoy bisag walay mga bukas. Walang kahintang sa amo ang lugar diri mga kabay. Nasa sila may. Bisag wala sila yung mga bukas mga kabay pero nangwa og mga kahoy pero okay ra. Madala ra og smile. Daganag mga kahoy ning lugaran. Mo ning kahimtang sa Daro. Sila kahoy mga kabay. Hi pun mo. Shout out. Shout out. Mga manegosyo ni kay Bagyo, ni Bagyo. Liso ning paing mga kabay. Kay lang mga bata kitang pasagdan ra. Okay, kuan kay balot ning nagkuha balot mga kabay. Ana dek mga kahoy sa. Wala makalingaw man pud diri sa. Yes, kainaran ni siya dong. Napod si Saira Aguilar na ako. Paulaw pa. Tapi na sa mga laki karon nga kusog kay mangwa og kahoy mga kabay. O napagit si Wilkie. Usa ka sakong kahoy. Oh, shout out. Anak ko eh. Unsa may pagkasulti ma, brother? Anak ko eh kasulti kanina yung tinapok atong bahinon nil. Sige, babahin na nato ni sa kasako. Atag bilang man ang sako ani. Atag ko na ni. Kati palagi man ron. Boy rahangyo. Ako di ra hangyo daw. Mga kabay, basig na ay ganahang magayuda diha kay wa na gud taon sige na lang mig sugno dani og kahoy. Init tubig para naarami ingnon nga naay aso-aso. Basig na ay mga taga-gawas diha nga